Ma, Oh, sa man Romel? lakaw sa ko, mangupras ko. Mangita ko mga kupras nga anod sa dagat ba kay may nalang maka parta ta makatigong-tigong ta. Ano na kayo mga tinapok dito? Oh, na naman yung may tinapok dito. Kulang na lang to siya paglugit. Oh, sige, sige. Wow na imong papa, way trabaho. Mao kini si Gusto ko Ramel. ma. Musa ka anak kakugihan, makakupras, bisag way kalubinhan. Kaluin taon sa kong anak, naning kamot. Taon yung amahan, wa gyud. Ug subayan na to ang iyang istorya. Ya, sapatos ba? Sama ka eh. Kapit na mong dula oh. Sunod adlaw ng dula. Uy, sapatos. Oh, bitaw na kong ipading kamutan karon nangita ko mga lubi nga anod sa dagat kay para atong makupras. Kunya, lugay para ba na mahalin? Kung malugit na siya, ibulad para ba na? Ay anak, ya oy, murang mga duwan eh. Yaya may kaglihok. Dula na namo ba? Dali po na po. Hindi lang ako na itong paningkamutan nga baka tigom-tigom ko nga kupras di anod para na ako'y mapalit nga sapatos mo ha. Saka nga dito. Dugay na pud ka. Isi, matos ako. Nangayan pud kayo pud. Kapag dula na namo. Ug diri na ning kamot siyag pangitag mga anod nga lubi para iyang makupras ug mabaligya. Aron na siya ikahatag sa gipangayo sa iyang manghod. Kuya! Kasa ba man ni mauga? Dula na namo niya ba? Kung sa ba ni malin, ako sapatos gamiton. Samang ka oy, mukha pulos oy. Bala ka diya oy. Guto na ako eh. Alauna nam di ay, hindi ko ikaon. Murag lain man akong pananaw eh. Pulis ako, mukaon sa ko. Ug wala damha ang nahitabo sa iyang kuya. Day, tuwa na ka day. Ilungag, wapay nilungag. Ah, grabe po. Oh, napay mo kamagwangan dito, giatake na. Eh mo na. Pagkulan di ko'y kandak ko ba? Napay mo kamanguran mo, sige pangayo pang kuwansa. Bulungan ko pras. Sapatos. Ano, giatake ito yung mga anak dito. Ano ba do na dire? Oh. Ano, sige pangupras. Ano sa ba makay mo? Yung kuya daw gyatake daw. Ha? Ano mo Itake yung mo ano? kulang. Sige, Sige, atake. pangayog. Pangkuwansa, sapatos. Atik-atik Dugan diha. tayo na mauga ang upras. Gatik-gatik diha mo. Lagi. Ano, ganito na niya? Wala na si kuya.